Atong sayro nagdugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Laing alimpulos na sab ang miigo sa Cagayan de Oro City kung asa sa parking lot na sab sa usa ka pribadong ospital sa Cagayan de Oro City. Motorista nga anaa dool sa lugar, nakuhaan og video ang hitabo. Pag-asa Mindanao, adunay pahimangno sa katawhan ilabi na karong init ang panahon nga usa sa mga rason sa pagkamugna sa alimpulos. Ano ang report ni Cyril Chavez. Dakong abog nga gatuyok-tuyok sa kayutaan nga padulong siyang gikahimutangan. Ingon ani ang eksena nga naabtan sa motoristang si Jason sa parking lot sa usa ka pribadong ospital sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Wala madugay, makita among alimpulos nga hinay-hinay miapante, butang nga misibat palayo ang video uploader. Sa kakusog sa hangin, kita pa ang daw atop sa usa ka tricycle nga nilupad samtang gatabok ang alimpulos padulong sa building sa ospital. Hinoon, wala madugay, nawala rasab kini. Saysay ni Jason Tagaylo, kinsa nakasaksigod sa hitabo nga mag-alas 11 na sa buntag, diyang kalit miigo ang alimpulos. Before ato sir, kanang kalit naman nga kanang naikusog kay hangin bitaw. Kanang mulog bago lang abot nga hangin ba. Dito ra gid po siya sa may parking dapit nga. Ako kay gailis man ko ato kay magsuot ako pang biyahe pag motor. Kalit raman nga kusog kayo. Hinoon, wala kunoy naangol o nasamdan sa hitabo. Gawas na lang sa danyos nga naangkon sa tricycle nga naagian sa alimpulos. Gikumpirma sab kini sa Pag-asa among weather phenomenon susama sa nahitabo sa Bulwa Central School. Sagad mamugna ang alimpulos kung ang init nga hangin sa yuta musugat sa bugnaw nga hangin sa kawanangan. Hantod nga madala ni ini ang mga abog ug mahimong dust devil o alimpulos. Kahit naman na mukhang delikado or mukhang malakas ang isang dust devil, kadalasan naman ito ay hindi masyadong delikado and tumatagal lamang ito ng ilang minuto. Nagpahimangno sab ang Pag-asa nga likayan mabulad sa tumang kainit sa adlaw. Labi pa nga hilabihan ang kainit sa panahon karon. Kung wala naman tayong importanteng lakad sa labas, mas mabuting manatili na lamang tayo sa loob ng ating bahay na may maayos na ventilasyon para na rin sa ating sariling kaligtasan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.